Ning pagtimaan sa Semana Santa, magbisita iglesia kita mga kapuso sa pipila ka mga simbahan sa lalawigan sa Bohol. Diin ang ilang mga kisame, gilibutan ug mga ceiling painting. Ani ang report. Kung kaniadto, simple ug hawan kaayo ang sud sa St. John the Baptist Parish sa Garcia Hernandez, Bohol, karon mahingang haka sa kaanindot sa mga dibuho sa kisame. Gihulagway sa dibuho ang pagpatukod sa maong simbahan ug ang mabulukong kasaysayan niini sama sa cholera outbreak kaniadtong tuig 1882. Ang pagkasunog usab niini niadtong panahon sa giyera. Lakip usab ang nahitabong linog ni atong tuig 1991, diin sentro sa linog ang Garcia Hernandez. Samtang sa lungsod sa Batuan, Bohol, makita usab ang St. James the Great Parish. Gihulagway nga mao kini ang labing nindot nga dome painting sa tibuok lalawigan. Makita usab ang maanindot nga mga dibuho sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City. Para nako, importante kaayo ang ceiling painting. Tungod kay sa unang panahon sa wala pa'y social media, this serves as the catechism for the people. Labi na tungod kay samtang magpaabot sila sa pari o niya mohanga dito sa maungas painting, ilang makitaan ang mga importante kaayong mga pagturon diha sa maong painting. Samtang nagpadayon pa usab sa pagtrabaho sa ceiling painting ang mga sakop sa Piskay Art Group sa Immaculate Conception Parish sa Sierra Bulyones. Gitrabaho usab karon ang kisame sa Santo Niño Parish sa Katigbian, Bohol. Nangunay sa mga ceiling painting ang mga sakop sa Piskay Art Group kon grupo sa mga Boholanong artist nga mitanyag sa ilang talento. Isip ko sa ka-artist, akong ipaabot ito ang akong pasalamat. Hopefully, na namin makuha nga pagtulunan sa mga obra diya sa world. Na makita dato sa adlaw-adlaw, hangad dato sa diya sa atong kisame sa simbahan. Ang pondo nga gigamit sa mga dibuho nagagikan mismo sa donasyon sa mga parokyano ug sa mga sponsors. Gibana-banang anaa sa 2.5 million pesos ngadto na sa 3.5 million pesos ang budget sa ceiling painting nga trabahoon sud sa 7 ka buwan ug usahay mahuman pagkahuman sa usa ka tuig. Pinaagi sa mga dibuho, gipahinumdum kanato nga ang Semana Santa mao'y panahon sa pagpamalandong sa sakripisyo ug pagpasakit ni Jesus alang sa atong kaluwasan. Kauban si Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.